Pero sure man jud kong si Sir to akong gigunita. Mong nibuhi ko og nidistansya ko niya. To my surprise, naay iro nga nikalit og awo sa mong tungod. Nakasyagit jud ko sa kalisang ug gigawas ko nilang Ma'am Fe. Gibugaw sa husband ni Ma'am Fe ang iro ug nipalayo na namo. Nakabati na sad ko sa tingog ni Sir nga nanawag na siya sa iyang mga kauban. Ang nag-decide sila nga patapukon ming tanan kay tungod sa kangit-ngit ug basin ug naay manghilabot. Lisod ra ba daw kay naami sa bukid. Nagtapok-tapok na mitanan sa room ni Ma'am Fe ug nagpaabot na lang mi nga magbuntag. Pagkabuntag ana na mauli naming tanan. Natulog sad ko pagabot sa balay kay wala jud pud ko'y tarong tulog sa eskwelahan. Pagka December 2020, double time kay mi para mahuman og submit og maka-rest mig sayo-sayo. Pero sad to say na late jud ko sa submission kay nagkasakit ko og sige labad akong ulo. I think sa stress jud talito sa akong work. So gi-advise sa doktor nga 1 week ka rest sa ako kay need jud ipahulay akong lawas. Nag-submit kog letter pud sa office aron tagaan kog additional days sa pag-comply. Ug tuod man naulian na sad ko og fit to work na sad ko. Galing ako na lang pod usa ang mo report sa school kay human na ako mga kauban. But thanks God kay gitabangan ko sa ban teachers para gamay na lang daw akong buhaton, inig-report na ako. Mga 4 days na ko sa school, daga na sad kog nahuman ug nahinay-hinay sad na kog comply ang uban. It was December 11 of 2020, Friday. Nakadecide ko nga mo report na lang sa school para i-double check ang room ug dalon ang uban nga documents sa balay. 10 AM na ko niabot since wala naman pud kaayo ko'y trabaho nun. Nagpa-music ra ko sulod sa classroom kay gimingawan na jud ko. Nang limpyo sa ako ug nag-arrange sa mga chairs sa guban pa. Pagka alas 12 sa udto, nagdagkot ko sa mga kandila. Then na ako'y nadungog nga naghaming. But that was all normal na lang para sa kuha. Kay permi na jud ko makabatihan na. I opened my laptop og nagtan-aw na sad kog salida. When suddenly, naay nikalit og boto sa pikas nga dingding sa room. As in lagubo jud kaayo. Nahagbong god ang frame nga nakasabit sa bungbong. Nakulbaan ko kay ako rabya usa. Nigawas ko sa classroom ug nakit-an nako si Sir Galang nga gikan sa school gate ug nagpadulong nako. Unta na siya. Karon pa ka na-report, ma'am? Karon pa man sad mi nagkita ni Sir kay sa past few days sa lungsod siya nag-robing. Tubag ko niya nga last Monday, sir. Last report na ninahok karon na week, naara ko'y gitiwas. Mitubag siya. Nag-lunch na ka, ma'am? Dungan ta. Mitubag ko nga, sige sir, wala pamansad ko nakapaniud to. Sa classroom na lanta. Nagdungan mig lunch ang gisultian ako siya sa nahitabo while ago. He said nga dili jud ako pahapon diri as much as possible. Makauli na ko nga dili mangitngitan. Kay this is not a safe school, either not a safe room. Mas maayo og naadjud ako'y kauban. An wala na sad kaayo'y mag-robing dari og gabi kay sa lungsod na sila ma-assign og mingaw na kaayo. Nihapit lang siya diri kay nakit-an ko niya pagpadulong niya sa baryo. After sa lunch namo nilakaw rasad si Sir padulong sa lungsod. It was 3 o'clock in the afternoon ug nagdagkot na pud ko sa mga kandila. Nagpatay oras lang ko but plan ako nga mauli nako is inig ka 4 PM na. But I really don't know why it happened and how fast the time is ticking. Basta I remember nga nagtan-aw kog salida before the worst thing happened and turns out to be a nightmare. Nakamata ko nga alas 6 na sa gabi and ngit-ngit kaayo sa palibot. Yes,
Nakatulog ko nga nag-akbo para ko sa lamisa na ako. Ug wala gani ko gabantay nga naupos na sad ang kandila. Grabe kay kong gibati itong panahona ug nangurog jud ko sa kahadlok. I blame myself ug nganong nakatulog man jud ko. May pagniuli na lang ko diretso. Akong feeling kay horrible kaayo ang nakahila ko sa kahadlok. That was the scariest thing nga nahitabo sa akong life. Nga dili na nako gusto imaginon pa. Andam na kong gamit og padulong na kumuli. Og sa dihang nakadungog ko nga naay nanuktok sa CR. Nisamot akong kahadlok og nagdali-dali ko gawas og lock sa room. Pamahala na lang ning ako muuli ko bahala gabi na. Nagbaktas na ko padulong sa gate when nakabati jud kog naay nitawag na ako. Ma'am. Ma'am. Something naara siya sa kong luyo. Nanlimbawat akong balahibo ug wala jud ko nilingi. Then hapit na ko sa school gate when I realized nga nahabilin pa jud sa drawer ang susi sa akong motor. I felt so down. Kay di na jud ko gusto mo balik sa room. Kay lain na kaayo akong gibate. Ang naka-feel sad ko nga mas safe ko diri sa gawas kaysa sa classroom. Nangita jud kog balay-balay nga pwede ka stayhan sa or basin lain nga tawo nga pwede nako nga ikakuyog papalik sa room. Pero layo-layo pamangod ang baryo og ngit-ngit sa dangdalan. Mura na jud kog mabungol sa kakulba sa kundughan. Gikuha na ako akong phone og nitawag ko sa mga. Pero walay motubag. Nag-text na sad ko nila og nag-chat ko sa GC na mga teachers. Nahadlok sila sa kong kahimtang og nangutana kung nganong nagabihan ko. Pero hinay na kayo ang signal og wala na nasend ang uban nako nga chats para nila. Naglingkod ra ko sa daplin og naghuna-huna sa akong buhaton. When I noticed nga basa-basa na akong buktunan kay paingon na nga kaulanon. Nisamot nga maglisod kog uli og mobundak ang uwan. Tuod man, ni ulan og kusog kayo. Nabasa jud ko kay nangita kog kasilungan pero tuar dapit sa classroom ni May Andol-dol. So nidagan ko padulong dito og nagpasilong. Nagpatulo ra ko sa kong luha kay wa na jud ko'y nahimong pamaagi nga makauli ug mas ni kusog pa jud ang ulan. Mas nakuyawan pa jud ko kay naay ero sa kong tapad ug sigig paghot-paghot. Mong nahadlok man jud ko mong akong gibugaw. Nilingkod na lang ko sa daplin ug gigakos na ko akong bag. Og sa dihang nag-vibrate sad akong phone na kay naay nanawag. Gadali-dali kog open and it was Sir Galang. Siya, nga hi ma'am, natulog na ka. Naad ay meron sa inyuhang barangay na groping. Mga alas 8 na to sa gabi. Itubag ko, nga wala pa sir. Naglibog ko unsaon nako pagsulti. Nga naa siya. Then mingon si sir nga naa siya sa gawa sa among balay. So mao to nga nisulti na lang jud ko. Kay si Sir jud tali ang makatabang nako ani. Ako siyang gingnan nga naa pa ko sa school sir. Wala pa ko uli sa balay nya naabtan ko sa uwan. Ug sa dihang ni kalit og kapalong. Wala na ko katiwas gigipawong ni sir ang tawag. Tawagan ta nako siya balik pero dili na niya tubagon. Sa kong nahuna, dili na jud tali ko makaulian. Okay raon ta nako og mabuntagan ko pero wala lang pud untay manghadlok. Kay wala na jud ko kasabot og unsay pwede na kong mabuhat pa kun dili magpakaisog na lang jud. Taod-taod naka-receive kog text message gikan ni sir. Huwata ka diha. Kuwaon ta ka. Na-relieve jud in tawon ko kay naa nay chance nga makauli ko sa balay. Pero ang uwan kusog pa kaayo ug wala pay plano mo undang.
Concerned pud ko kay sir kay danlog kayo ang dalan ug ngit-ngit pa jud. I tried to compose myself and clear my thoughts nga dili magmind sa mga dautan sa palibot. Almost 9:30 PM na to ug nakakita ako nga naay motor nga nihunong sa gate. I was about to wave my phone nga nakaon ang flashlight para makabantay nga naara ko gawa sa classroom. Pero before nako na nabuhat, nabantayan nako nga nagbarog raman siya sa gate ug wala ni sulod. Nagtan-aw ra ko niya until napawong ang suga siyang motor. Ug wala na nako siya maklaro pa. Nisamot ang kahadlok kay tao naman jud to akong pananaw. Wala ra ko ni imi kay tingali gilahi ni nga taong niabot. Siguro mga 30 minutes ang nilabay, nakakita na sad kog motor ug nihunong sa may gate tayo ni sulod. This time sure ko og kaila ko sa niabot. Si Sir Galang na jud. Nagdala siya flashlight and gisampit na ko siya para makaduol siya nako. Good thing nakabantay sa dayon si Sir. Nawasan og gamay akong kahadlok kay naa na ko'y kauban. Basa kay si Sir kay sige pa man ang uwan. I told him sa tanan niya na ito po. Mingon siya, kung wala pa day ko mutawag, dili jud mahibaw-an nga wala pa kakauli. Di ba ingon ko nimo nga dili safe dere og magabinaan ka? Ikaw pa jud usa. What if wala ko ni tawag? Makaw na huna ka kagtawag sa ko. I feel like bata nga mura gikasab-an, although lower ra iyang tono sa tingog. But I do appreciate sa concern niya, kay delikado sad niya akong kahimta. Wala na ko nag-justify pa sa kong side kay in this matter need na ko ihang tapak. Umingan siya, unya na ta mo biyahe ka ng muhinay na ning uwan, kay mabasaw niya ka, bag-o para baka na ayo. Tuod man naguwat ra jud mi nga muhunong. And suddenly, naka-remember ko ganina nga naay nakamotor pod nga mihunong sa gate. And gatuo jud ko nga siya to. Nasyak siya kay wala man daw laing motor dito gawas except sa akong motor. Almost 11:30 PM na nihunong na jud ang uwan. Ang nag-decide nga mo biyahe naman. I told him nga ang susi na ko sa motor nasa classroom. Pero ingin siya nga ibilin na daw namo akong motor ug balikan na pagkaugma. In the middle sa biyahe, nikalit lang og hunong si Sir. Abi kog naunsa bat ningon siya. Nakuyawan ko kay lahi man nga nawong ang nakita nako sa side mirror. Naglibog ko kay naka-helmet bi ako ug di jud kaayo maklaro ano. Umingon siya. I mean, naay lahi nga nawong akong nakita sa side mirror ba. Gibati na sad ko kahadlok. Kay before jud mi nilarga naka-feel jud ko nga murag naay ni sakay pod sa loyon nako. Kay nibug-at man ang backpack nako. Ipadayon na rami sa biyahe og naluwas ra jud tawon mi nga nakaabot rami sa highway. Nakauli ra ko sa balay ug dako jud akong pasalamat ni Sir sa pagtabang niya nako. Wala ko kahibawon sa akong ikabawo sa iyang pagtabang nako pero niingon siya nga ayaw lang na huna-huna amam. Maningil ra ko sunod. Dayon ni smile siya. Nikatawa na lang pud ko. Pagsulod na ko sa balay, nakuratan jud ko kay gisabwagan manon kog asin sa kong nanay. Pangutanan ako nila og nganong gibuhatong nanay. Diha na sila misulti nako nga 5 PM ni abot man daw ko sa balay og nisulod ra daw ko sa kwarto. 6 PM nanuktok daw sila kay manihapon na pero wala daw ko nangabli. Wala rasad sila nagmind kay base nakatulog ra ko. Around 8 daw, naa daw ni abot sa balay nga army og matod pa ni nanay kanang naghatod nimo maunay mi ani. Nangutan na if naa na ba daw ko sa balay. Nitando rasad si nanay kay gatuo man siya nga naa jud ko sa kwarto.
Pero giablihan nila akong kwarto using sa duplicate ug nakita nila nga wala man daw ko dito. Diha pasad sila nakabantay sa akong missed calls. Nitawag sila pero dili na sa daw ko nila makontak. I don't know pero ngilad na jud kaayo ang nahitabo. Dili naman ni maayo nga mosunod pa sa balay. Gibutangan sa ninanay og holy water sa kwarto ug every corner sa balay. I opened my phone ug diha pasad nang gawa sa mga chats nga nag-inform pud ko sa akong mga co-teachers nga nakauli na ko. I badly needed some rest gikan sa naitabo na ko. The next morning na igihatag si nanay ang susi sa classroom ug susi sa motor. Nakita na lang nako nga nana kong motor nga gihataw daw ni sir. Wala ko kabantay kay 10 AM na ko ni bangon. Nag-text na lang ko ni sir ug nagpasalamat. January 2021, second week of the month na minreport. Ug same ra gihapon among routine pero kutob na lang jud mig alas 3 sa hapon. Dayon manguli nami. Wala na sad kaayo ko'y balita ni sir kay last year pa among kontak ug maora tong nagpasalamat ko niya sa paghatod sa motor. Pagka February 2021, busy ko og compile sa modules and at the same time naghimo sad ko report. Ug sa dihang na ako'y nadunggan nga nangatawa sa pika sa room. Pagtanaw nako, it was Ma'am Fe. She was overwhelmed kay gihatdan siya og flowers siyang husband og duha ka anak. 3 PM na o nagplano nami nga mauli. Nagbaktas na may paingon sa gate. Og sa dihang na ay niabot nga duha ka truck of army og nihunong sa gate. Dayon ni naog si Sir Galang og gihatag sa kuang usa ka box nga gamay. Pag-open pa nako kay luminous nga rosary. Nibalik na siya sakay og nibiyahe na sad may papauli. Pag-uli na ko sa balay, nakadawat kog message from sir. Ma'am, keep that rosary always. I'll get in touch with you inigbalik na ko. March 2021, we are all sad. Kay naka-receive mig bad news nga mo ang co-teacher kay namatay. Si Teacher A. Lain lang kayo pamation nga nabiyaan na sad mi og maayo nga maestra. But before ana nga nahitabo, nagkaistoryahanay mi ni May nga nakadamgo daw siya og lungon pero wala man daw siya makita sa sulod kay closed man. Na timing pod sa damgo ni Ma'am Fe nga nagdamgo siya nga nagbaktas paingon sa sementeryo. Creepy lang kaayo paminawon ba nga ing-ana ilahang nadamguhan. Kipaabot namo ang among pakiramay sa namatay nga teacher. Kay dili jud mi maka-visit since gibawal na sad ang gatherings ug limit lang sila sa tao. 1 week after na iniabot sa school nga bagong teacher. Si Teacher Philip ang mopuli sa namatay. Maayo rasad nga naa nami lalaki kauban sa school. Dali rasad namo gikasuot si Sir Philip. Kay aside na buutan, naasad siya sense of humor. Ulitaw pasad siya and I think ahead lang ko niyag 2 years. Usahay ang among kahadlok mahulog sa katawa tungod kay himuon na lagkataw-an na ni sir. Usahay kanunay mi nga magdungan ni sir og uli since same rami og way pa uli. Then lunchtime to og nagkasabot mi tanan nga mag-lunch sa classroom. Since birthday pod sa akong tatay ato o gihatdan kog mga pagkaon. Si Sir Philip na lang ang nahabilin. Wala pa siya nibalik sa room niya. Nagsigi pa mi og tabi, nalingaw sad ko siya mga storya kay puro man jud katawanan. Perte namong katawa og sa dihang ni kalitlag abot si Sir Galang. Nahilo mi kadyot og na siya expression nga unsay naa. Si Sir Philip ang nangutana niya og nitubag siya nga naara ko'y tuyo ni ma'am. Nakasense ra sa dayon si Sir Philip og nigawas na siya. Nangutana si Sir Galang, bagong teacher to? Nitubag kog oo. While nagpadayon kog panghipos sa mga gamit. Damingon siya, busy man tali ka,
basin wrong timing akong pag-anhi. Tubag ko, nga busy man jud ng mga maestra, sir. Timingon siya, nga sige, muli na lang sa ako. Nigawas na dayon siya, nakafeel na lang pud kog konsensya paglakaw niya. So gitawag na ako siya balik. Ug ako siyang giingnan, nga sir, nikaon na ka? Pagkaon sa anhi. Napaman sad to'y nabilin nga foods na mo, ug gibala siya sulod. Hapon na to og padulong na may uli, pero nagyapon si sir sa classroom kay after niya nikaon, wala na siya nigawas. Nagsirado na ako sa mga windows, when na ako'y nakita sa gawas nga nilabay, nga nakaitom. Sukad-sukad karon pa dyan ni balik ang naay nagparamdam na sad nako. Nilingi ko ni sir pero busy siya scroll sa iyang cellphone. Ipangsira na nako tanan og ready na jud kumugawas. Naguna na sad ang uban teachers pati si Sir Philip. Ug akong giingnan si Sir Galang. Yes sir, manguli na ta. Kita na lang dari na habilin. Then mitubag si sir nga, kita kag nakaitom ganina no. Pero pagsulti niya ato gadoko ra gyapon siya. Nahibulong ko nganong nakasulti siya ato. Mitubag ko nga kanunay na jud siguro na adri sir. Nibarog na siya og nigawas nami. Gilak na sad nako ang room. While gabaktas me na siya gipakita nako nga picture. Nag-selfie day siya while nag-close ko sa akong windows. Anaay ni-reflect nga black shadow sa gawas. Nga murag nag-atubang nako. Nalibawat ko siyang gipakita o gipa-delete nako niya ang picture. Ibiyahe na may pauli, nisulod siya hantod na abot ko sa balay. Nakitaan siya ni nanay o gipasulod sa balay. Nagtambay rami sa gawas after niya nikaon. Gingnan ko niya og okay pa ba daw ko sa akong trabaho. Wala ba ko gibati kahadlok. Nahadlok gud ko pero mas priority man nako ang magtudlo og motabang sa mga bata. After sa mong istorya ni uli siya. Until now, nagpadayon ra gyapon mi sa mong naandan nga trabaho. Same routine, but never na may magpagabi. Ug until now, wala gyapon ni masayod sa mga kababalaghan nga mahitabo sa mong school ug unsay kasulbaran niini. Nadyo'y mga butang nga dili jud matubag nato ug dili masagtan. As long as naa kay pagsalig sa kahitasan, ma-overcome ra nimo ang tanan. Maong amping ug mag-ampo ta kanunay. Dinhi na lang ko taman ug salamat sa pagpaminaw. Teacher Avi.